naman lang itamparo sa naong sa sekretary, nga wa man ni mabasa, nga wa ni mabasa. Ayaw intawon mo ana, oy, di na kinahanglan basahon gani dire. Kuan na lang ng ato kanang formality na lang nga gibasa, pero sa kasing-kasing sa Ginoo, pagsuwat pa lang nimo ngan sa kalag og paghatag nimo pamisa, wa na registered na dito. Ayaw na lang ahuwatang roll call dire. Kaya usay masayop ra ba sa nag-pronounce na, samot na gyud. Ang imong gihatag og ang kasing-kasing nimo nga naghatag maunay ma-register sa Ginoo, dili ang public announcement or publication na ng imong gihatag. Muna atong yampo atong mga politicians nga daghan unta nila kung mahimo silang tanan, mahimong mga humble servants, maalagaron labaw na gid ning mga pari ug mga obispo.